Kapin sa 7 milyones pesos nga balor sa lain-laing klase sa karne ang nasakmit gikan sa usa ka kananan sa dakbayan sa Subo. Walay meat import certificate ug local meat inspection certificate ang mong mga karne. Atong sayran sa report ni Nico Sereno. Girumbo ni atong Martes sa hiniusa nga puwersa sa taga National Meat Inspection Service kun NMIS-7 ug Cebu City Department of Veterinary Medicine and Fisheries kun DVMF kining usa ka kan-anan sa North Reclamation Area. Subay kini sa impormasyon kabahin sa stock sa mga imported nga karne nga gingungkuwang sa papeles. Gisakmit sa mga otoridad ang moabot sa 5,646 kilos tanan sa mga imported nga karne. Naglakip kini sa mga suckling pig o mga baktin, Peking duck o pato, goose meat o gansa, exotic black chicken ug lain-laing pork products. Walay certificate of meat importation ang karne. Wala siya kapakita na certificate of meat importation. Kay mao man dyan ay tan-awon nato labi na kanang gikan sa other countries ang mga meat. And second sad is moagi sa siya og re-inspection dinhi sa ato ang office. Kung customer price ang basihan, gibanabana nga mobalor kining tanan sa 7.1 million pesos. Gipaningkamuta na karon sa mga otoridad nga matumbok ang supplier sa mga karne o nganong nakasud kini sa nasod. Pasabot sa DVMF, gidili nga makasud ang mga karne gikan sa mga ASF positive countries. Wala jud sila na-inform sa ilang supplier na ibilin ang katong mga proper documents and karon dili naman nila makontak ang katong supplier nila. Possible jud siya na taga Manila kay dili naman day ang Cebu ang ilang ginasuplayan nakuha na sa Luzon. So kana siya na supplier jud is amo gang suspect is smuggled na ni siya na product. Karong adlaw gipalubong na sa DVMF compound ang maong mga karne nga nasakmit. Nagsugod na sab kini pagpanimaho mao gidispose na sa mga otoridad. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.